kalusugan. Manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikon, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Bibok,
Gahi ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Taas na yung ginawa ng parts. Taas ang tulog. Ha? Good morning! Mayong buntag Mindanao, mayong buntag Visayas, good morning Luzon, good morning Pilipinas, good morning world. Kumusta kamantanan? Hinaot nga na kamo sa maayo nga kahimtang. Oga, syempre, adlaw Lunes, unang adlaw sa bulan sa Marso. Marso na! Oh. O baby ka ba yun sa January? Marso na. Oh. Ha? Unang adlaw sa Marso. Lunes, Monday. Sabta mag-repost ko, mga kagahi. Teka muna, galaw-galaw sa galaw-galaw. Walay ka tungo sa Louie. Brother Louie, para sa Pulaog Ribbon. Alright. Yeah. Alright. Kumusta kagahi Art? Grabe nga mga lakaw. Kumusta na halin ba itong mga sayotes o atong mga kalabasa? Daghan ni promise nga mamalit niya na bites. Okay. Nindot presko. Okay. Sige. Gwapo nga quality. Sayang nakauna lang yun sila gahapon. So may balik yung taon-taon kagaya di oro nga nalata ang atong sayote. Wala man lang sayote. Sayote. Bisag ibagsak presyo lang dato itong sayote. Ibagsak presyo. Matek, ang kagahapon ba nagbagsak presyo ba sila? Ay, good morning kanimo dia. Boss, Noble Noed Briones. Belated happy birthday. Happy birthday, Noed Briones. Sa Mortar Masters of Suju Pacific International. Hello there, Boss Noed. Pila edad? 27, 28? 31. 31? 30s na lang. 30s na yan. O, siyempre, dako po na itong kalipay, mga kagahi. Within 4 months, aduna na kita'y 15,000 followers! Yay! Thank you. Thank you! I mean, kami sa gahi ni Bay, napasalamat ngayon kaninyong tanan. Salamat kayo. Thank you. Salamat sa iyong pagsalig. Nga, at least na makapupo mo diri og kanang impormasyon, inspirasyon, og labaw sa tanan, kalingawan. Correct. Kay kani nga programa manggod, nag-uban diri ang bright ug ang funny. Nanasagana. Mainsultuhan na sagana. Kano sa man kanahimong funny kagahi Art? Kano sa? Uy, ay gana ha, kay kalit ba kong MC? Ana, kikit kong MC. Kanang early dinner lang ba? Mamila, Brad, ikaw sa MC, sa pa yung program, ikaw na yung bahala na, Brad. Ana. Nanasanay ka bahala. Basta si Sister May man, kay Brad Noel, God, ana. Pagkahuman, grabe mga tao sa mga tulang, siya nga, grabe ba? Ikaw gina yung katawanan sa duhal yun ni Brad. Hoy! Ano ko nga? Sabagay. Mo ba? Lawato ko na lang yun na. Na-influensyahan yun dahil ko ni Bernete. Asya nga, mura. Ana. Kay, kanyan to, mag-Amerikana ka, seryoso ka niya. Huwag yun may kabalo nga, kabalo rin ka magpakatawa. Wow. Kang Bernie man po nito lang nga joke, ti. Ay, nato. Naibayad na ha? Oo, naibayad to, ti. Naatag yung taon na to nga, si taon na, royalty. May royalty. Oo. Teka muna, ang Marso din na bulan po is Fire Prevention Month. So, daghan ga fire ron. Naigadula ron sa kalayo ron. O daghan po ang ma-fire karon. Oy, simba ko. O daghan po ang mapairan karon. Ay, kasarap. Sana all mapairan. Bitaw? Rabies Awareness Month also. So, tanan nga ng mga iro, dadaanin nyo tanan sa City Vet, sa inyong mga barangay, kaya na dunay libreng injection anti-rabies. Kaya sa tinud anay lang, kung makapak na inyong iro, kamo yung ma-obligar yun kamo nga kamo mo bayad anang pa-injection sa iyang napaakan, ha? Ba? Dili ang iro ang bayran? Dili. Kaya mo yung siya nga, di ba po ni mapaakan kung wak ka niagi dili sa mua? Tarawa. Love you too, Attorney Milber Alinas, love you too. Good morning!
Good morning. Uy, excited. Chubasco yan. kayo niya, attorney. Good morning. Attorney Chubasco. O sa tanan nga naa diya sa Comelec, no? Good morning kayong tanan. Hinaot nga ni taas na ang daghan nga na nagparehistro alang sa election 2020. Naglabad ang ulo ni Juan Reniero Nisi. Election officer sa Di Malamat. ba, gimove bayro ng schedule sa Comelec? Oh. Lunes, wala sila yung trabaho. Kay Tuesday to Saturday. Ah. Kaya namin maingon nga, nata na mo yung Sabado kay trabaho. Uy, pag abot sa Sabado. Duwara ka buhok! Yung laban ang ulo. Mas dako pang gasto sa kuryente kaysa... Good morning kang Raquel Lapot Aloro og tanan nga naminaw nato nakig-ubang nato sa Davao City og Cebu City. Good morning! Good morning kanyong tanan, Oy. mga kagahi. Niabot na Oh. ang unang batch sa Sinovac. Aha. Niabot na. Ato galing monitor sa gaya ni Bay. Ang aeroplano, gicheck na ni Tatay Digong, ana na. Ug siyempre, niingon ang ubang mga opisyalis na karong adlaw. Lunes. March 1. Kami mismo magpaturok. Nya, asa man? Sa Bukton o sa Lubot? Bisag asa kung asa mo kampante. Tapos, mo sila nga, kini aron nga makasalig yun ang katawang Pilipino sa bakuna. Now, kagahi Bern, kauban nako ang usa ka China man yun, no? Kaning sa ato nga kaning partner company karon. Kaning sa Suzhou Pacific, sa XCMG nga Philippines. Kabalo ka, sila gid ay ani ang nahitabo, ani nahitabo kay siya nga i-guess nato to dire pohon na maybe this week or next week siya nga we katupad ang December pa lang, November, December, nagsugod na sa China og pag-vaccine. But, we're paying it in terms of peso we're paying it at 50,000 pesos. Pero dito sa China. Sa China na mismo? Oo. Ilang on product? Whether or not i-subsidize ang uban katong mga low-income na classes, pero katong middle and upper, wag libre. Gi-injection sila nga naibayad. Why that costly? So that we will be able to provide for the Philippines for free. So murag ang Chinese community na ang gabayad para sa Pilipinas. Bah. Kuya, oy. Nya Sinovac. So November pa sila gi-injectionan. November pa sila gi-injectionan ang mga Chinese mga citizens, no? Isa ilahag yung lugar to sa Beijing, sa Zhongzhou, sa Guangzhou, tanan dito na nagsugod na giday sila. Wala, pero mahal kaayo. Ang ilang nga naman kay gi-explain sa ilang gobyerno nga we will give at least no mga 500 to 1 million nga unsa vaccines for the Philippines. Para sa mga Pinoy. Para dili daw kay ta mabayran og dako kay friend man daw ta sa China. Even the Chinese nga mga citizens, they unsa ilang pananaw sa Pilipinas nga grabe first time nga dunay presidente daw nga muingon nga we are friend of China kay kasagaran yun daw dili ganahan sa China murmuli kay mas dito pa mi sa kanang West, dito pa sa Amerika kay siyempre superpower. First time sila daw mismo nga mga ordinary citizens makaingon yun nga kuyawa sa Pilipinas no friend yun ay tanila. Nakabisaya ang Chinese? Ako lang i-translate. Translate na ako. Saan ka ito pag in-check atong kuyawan nila, no? First time nga sa China, amigo sa Pilipinas. Kuyaw! Kuyaw! Katawa na kayo. Kaya ano nga, amping. Lingi siya. Is that Chinese? No. That's take care. Kaya uli naman, ha? Amping. Amping. For us is Ping-an. Ping-an. Uy, aso, tama na dito ko siya nga, Sing Ke Gaulo. Yung pa siya, what's that? Lugaw, 15 pesos only. Siya katawa. At least nakasinabot Japon mo na yung pinakagwapo niya nga. Oo. Uy, belated happy birthday kang Mayor Oscar Moreno. Uy, atong mayor nito. Bisag wala minimo gi-text Mayor Oka. Naay nag-PM namo diri oy kagahi Art, kagahi Bern greet ko belated happy birthday kang Mayor Oscar Moreno. Mayor! Belated happy birthday. So pareha sila birthday din ni Noid. Kuya, oy. Pareha sila mga. Nakadawat kag text.
Nakadawa ka text. Wala yun. Bisag kang ma-receive? Wala yun. Wala gyud. Wala yun. Wala. So dili na gyud day ka duol sa ilang kasing-kasing. Lagi nalayo na dito na ako sa Ana. atay, masiguro ko dapat nabutang siguro. Good morning. Labi na sa ato ang kang Mr. Ano si tawag niya bay? Katong sa ito? Kanang Mr. After Sales. After sales. Aji Santos. Boss Aji Santos. Oo. Kumusta diha? Grabe, nalingaw ko sa Ayan. among mga lakaw. But Ano na? anyways, Ito, nabalik na itong bakuna. So, ito itong poll question of the day. sige. Oh. O sana, dapat bang isa publiko, himuong public, ang pagpabakuna sa mga tag-as nga opisyal sa nasod? Oh, kaya naghinambogay sila nga sila yung una yun. Sila yung una. So, dapat ba ipapubliko? Pero sa tinunan- I-live, Facebook live? Diba? Sa tinunan lang, medyo nakampante ka itong isulti nga, di man to, di siya politiko, di siya unsa, businessman na yun siya. Ang mga businessman ba'y bayad yun daw. Tiyar siya. Karon ba'y nagsugod nagkabarato para sa tanan dito sa China. Siya nga naman, because our government told us that we will subsidize for the Philippines. Ako kita ginawang asawa nga, muraga doduha mo ko ng Chinese nga vaccine. Siya nga, ano madoduha mo nga ka na ding ba? Usap din ng China nga pradang imong ginatumar sa imong arthritis. China man na. Ha? O nga no? Pangutanon po nato ani si Brian Lucky Noble. Sa Talakag, igsuon ni Vice Mayor Junjun Noble. Ay, boss! Mga gahi man po niya sila sa Talakag. Ha? Ang ay bang ipubliko ang pagpabakuna sa mga opisyalis sa gobyerno? Oh! Dapat! Para makita yun ang katag. Basig po na mo istorya. Pakita! Basin dili natin, basig tubig na. Ipakita sa YouTube, Facebook, o sa Kumu. Saan ang Kumu parts? Pambinatano na. Pambinatano na, di ka makarelita na. Mao na ba'y kato na ay mga dula itong kanang Among Us, ana? Layon po na sa Among Us. Alam po na siya. Dili kay personal na. man na. Personal man na nila. Nya base niya magpaturok sila sa lubot. Unya lahi nga parte sa lubot ang maturukan. Maog yun. Tamay tanag hamis ang lubot. Ang ikatulo kanina. Depende. Kung nagbra ang nag-inject. Dito ka mo focus sa nag-inject. So itiktok na po. Itiktok ana kaya po. Ayan na magina. Sa mga nag-live karon dito magina sa kisay nagbra. Kana sige daw be. Basta sa iyo sa buntag paggahi kayo, Ricardo Noel Zapra Jr. Grabe. Oy, Junior. Basta Junior. Gahi. Ay, kalami. Ay. Nalingaw kayo miyani mga kagahi sa inyong hangkuhan. Pag uban-uban yun naman. Salamat kayo ha. 15,000. Uy, bossing. Ano yun ako niya? Gahi kaya nato na ako na. Ano man? Mayon niya mo nga. 15,000. Murang naka 1 mil. Uy. Kung imog yung susihon. Siyempre. 1 hour ata. Una ninyo ni ha. Diri sa home radio, dili magid amo ning home radio sa tinuod anay lang. Kami black timer man mi 1 hour lang gyud mi dinhi sa home radio, ha? Ang ubang mga kuan atong mga kauban, whole day na sila. Whole day na gikas. Whole day sa buntag, whole day sa hapon. Nani whole day sa buntag? Nay whole day sa buntag, nay whole day sa hapon. Nya sila na gatingog-tingog. Sila ay gatingog. Maura nga mga programa. Pwede nila bakbako na gikan sa alas 5 hangtod mo sign up sila nga mag-like mo sa mong Facebook page. Gikumpara na ako, ha? Yan ko ito ba kong adlib? Kita, 1 hour lang. 1 hour lang, may. 1 hour lang. Monday to Friday. Monday to Friday pag na. Kinahanglan yun nga impunto alas 8 mahuman na tayo musulod ang karambula. Manawag na atong station manager, ana. Muha na si Ma'am G nga. Oy. 1 minute na lang. 30 seconds. Tag 50,000 per minute ang additional, ana. Ana. Kutob. Diya, naging kutob. Karon, 15,000 followers. Wala pa yun nato lagi pang-boost. Wala! Wala man may kwarta ipambayad sa Facebook. Ayun eh. Nanapog ka. Mubito na maligyan tag sayot eh. May na lang. Pero mo nang among kami sa tiyo lang kasing-kasing dako kay mong pasalamat. Thank you. Tanan karon ga Facebook page, tanan karon ga kuan among gatan-aw ang mga actual ng mga ga-live sa uban atong mga kauban o kami. Grabe. Numero 1. Salamat yun kay niya. Salamat. Thank you. Wala may nang hadlok anak. Roy Valdez from the land down under. Oy. Salamat yun diya from Australia and New Zealand. Wow. Gapananaw yun ka nato.
Uy, aturo ko na ikuan si Sheila Joy Labrador. Uy, pwede. Tama. I-zoom na to. I-zoom siya. Okay. You know what? Because she's into radio right now in Australia. Correct. And talking about issues that affect the Filipino family. Tinood. Down there. Wow. Down there. In Australia. Right. Today is Monday. I just arrived in Australia just to die. Kyle Hein Pios, good morning. Today is Spy Day. No more money today. Uy, unya atangin na to. Gwapa kaayo ang amo ang guest. Kung nagsabang artista niya itong guest. Mutya ng Pilipinas niya nga itong guest. Kung nagsabang. Mauni ang kuhan sa kanang sa Cagayan de Oro nga tuang sa para sa mutya ng Pilipinas. Naulaw na nung kuha na po ko nanod. Oy, Joey De Leste, pagbata na diya kay unya makauban namo ang inyong mutya ng Pilipinas. Tanawa, wala na naulaw na nung kung na po ko nanudlay karong buntaga. Hilom di oy. Tungod kay na po mahalin ang among sayutis, ayar gyud ko magpasudlay. Mahalinan among Bombay. Bitaw, daghan kay salamat mga kaya. But anyway, we will be discussing more issues dire sa ato ang gahi ni Bayo. Ato kini pagkasugdan pinaagi sa ato ang mga gahi. Nga balita. Kumusta imong Istin? Okay ba? Uy. Okay ba? Okay bang pagkabalita? Being first timer nga radyo. Kaya kana sila, voice over man na sila sa TV Patrol. Diya sa mga Pamahaw Espesyal. When I saw Estin Taneo, palakpakan na to, Estin, congratulations. Bisag giukray ka ni Lito, og tungod sa pag-ukray ni Lito, kuhaan ako si Lito og 500 pesos per minute. Kuhaan ako siya. Ako siyang kuhaan sa iyahang talent feed si Lito. Pero that's good. Ganala ko ipanghatag ni Estin nga kanang medyo kanang kuhaan kay sa newsman. Pero in a scale of 1 to 10 niya being first time. Hindi tumaw ka Lito na nga pinasuko. Yeah, nadawat man siya to. Patay! Nadawat man siya sa Sharif. Agi. Ana, unya sayo kay mig mga meeting kay ngano ay grabe lahi ang politika dahil sa landscape. Diri man ko sa Miss Or. Patato pila bay modagan og gobernador diri. Warag tulo, no? Tulo. Si Oka Moreno, si Juliet Oy og si Peter Onabia. Kani diri may istorya pa nimo. Unya ang mga mayor, unsa na kaayo marabag kung diri wa pa decide didto bay sa didto nga dapit sa Buanga Peninsula padulong sa Tawi-Tawi. Kung pwede di sa mo mention og pangalan sa di ay? Kay basin nga ma-issue nga kapartido sila. Nga namalhin sila. So wala gyud di ka mo istorya kung dili ka dia. Nakoy mga brad. Daw bi brad. Siya nga layo pa na brad isa na to isgutan. Pero muhungong kalit. Pero murag kusog ni si Kwan. Unya nga di man kadiya. Unya na ginahulat lang namo ang timing. Unya nga demokrasya man ni ana gyud mo ka hadlok. Lahi diri brad. Kay once magunitan yun. Ana ba? So, ganun barag bastos akong pagpakuno ng pag-inom magunitan gyud ganun. Lain na sa kung alam yun. Kay sama man nato. But anyways, grabe yun. Grabe. Alright. Na medyo very colorful. That's why I think this coming elections, pag-start na yun sa kanini ang mga filing of mga candidacies, medyo kuan kayo ni siya. Colorful. Both national o burag LGBTQ nga pagka-colorful. Rainbow kayo. Alas 7:11 sa atong oras niya na atong mga gahi nga balita. Oy, gahi nga balita. Sa nga naalang ko diri nimo nya nakayon-ani lang ko ana pa si Estin nga kuyawa sa imo ang suit sir sa pang military alangan march ba yaron. Kinahanglan magsugod na taog marcha. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita ato kato sa Cherry C. Cherry C, vitamin C, calcium ascorbate with Kamo Kamo extract and zinc.
Ang Cherry C sa COVID Mayor, makapalikay ug sa being the mayor of Villanueva, makapapiskay. say Cherry C, vitamin C with kamo-kamo extract and zinc para mas healthy and COVID-free. O ganyan detalye sa itong mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Gipusil patay ang Vice Mayor sa Mabuhay, Zamboanga, Sibugay. Biktima si Vice Mayor Restituto Kalungi nga dead on the spot. Nakaikis ang mga sospek sakay sa motorsiklo. Padayon pang giimbestigahan ang krimen sa maong riding in tandem. Gahi nga balita. Patay ang usa ka construction worker sa bypass sa Barangay Lubungan, Turil, Davao City. Suspect na ilang si Rinaldo Sordilla nga gideklarang dead on arrival sa ospital. Suma sa mga pulis, nagpabuto una sa iyang armas ang suspect sa mga operatiba dihang dakpon na unta kini. Gahi nga balita. Duha patay sa bangga sa tricab ug SUV. Tricab ha, mauni ka tong mga badya, kada mga motorela sa National Highway sa Barangay Lugilo, Alubihid, Misamis Oriental. Mga biktima sila Angelina Sabilina ug Father Ike Humawas nga puros pasahero sa maong tricab. Sa investigasyon, paspas ang padagan sa SUV apan depensa sa driver kalit nga ni U-turn ang tricab. Apex. Gahi nga balita. Patay ang sa driver sa motor human mabanggaan sa wing van sa Barangay San Jose, Balay-Balay City, Bukidnon. Biktima si Philip Domo nga taga Barangay Agusan Canyon, Manolo Fortich, Bukidnon. Sa investigasyon, kalit niliko ang motorsiklo sa maong linya sa dalan kung asa ang wing van. Gahi nga balita. Patay ang usa ka 7 anyos nga bata sa sunog sa Barangay Don Mariano, Lupon, Davao Oriental. Suma sa mga bombero nga nag-overheat nga cellphone charger ang hinungdan sa maong sunog. Naug daw in town sab ang 5 ka mga balay sa silingan sa maong insidente. Gahi nga balita. Gisunog sa mga gidudahang NPA ang usa ka bakho sa San Ramon, Maramag, Bukidnon. Suma sa mga pulis, 2 ka lalaki sakay sa motorsiklo ang ulay nakita nga miduol sa bakho. Ang heavy equipment gipanag-iyahan sa usa ka pribadong construction company. Gahi nga balita. Arestado ang usa ka stepfather kon ama-ama human gigaid ang anak sa iyang kaipon sa Buluan, Maguindanao. Oy! Matod sa suspect nga si alias Joe nga usa lamang ka prank kung binuang ang iyang gihimong paghikot-hikot sa kamot ug tiil sa 10 anyos nga bata. Apan, nasairan sa mga pulis. Nagselos ang biktimang ama-ama human madunggan ini nga dunay laing kaipon. Ang iyahang asa-asawa nga tuwa sa Manila nga nag-apply og trabaho abroad isip OFW. Busa ang anak sa iyahang kaipon ang iyang gipahimungtan. Nag-atubang na ang suspect sa kasong child abuse. Gahi nga balita. Usa ka babaeng may diferensya sa pangisip ang kalit ng ilog og pusil sa pulis nga on duty sa Quimpo Boulevard, Davao City. Napagan ang usa ka lumabay sa mong insidente kay nakapabuto ang maong babae nga dunay diferensya sa pangisip. Luwas na hinuon ang biktima human daling madala sa ospital o gidala sa mental hospital ang maong babae nakailog sa pusil sa maong pulis. Apan ang maong pulis giimbestigahan nganong nailog gikan kaniya ang iyang pistola sa usa lamang ka babae nga milabay nga naapay diferensya sa pangutok. Gahi nga balita. Oras alas 7:16, nigawas na si Haring Adlaw. Oy! Ang mga bike lanes ha, naka-open na. Uy, pakiingon Ayaw ninyo pakiingon ka na. kang Miss Universe ang iyang suga sa tubangan. Ayan. Ma'am, babutang Okay, kahayag, medyo ma'am. ngit-ngit ma'am, hayag imong likod ma'am. Para gwapo sa TV. Para daw. Pakiingon ka ma'am. Ah. No. Kaya nakita na nako iyang monitor diri. Ma'am, butang daw kahayag ang imong dagway karon, ma'am. Ana. Kaya Alas 7, kung 16 na. gusto po ka ma'am, kami po nga klase ni Bernie, hatag di lang maing kaugmaon apan kahayag usab sa inyo. Ay! Alas 7:16 na, ito na po ang buwelta ni Art. Nga wala ninyo nadunggan last week. Ito na po ang ating 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhoc!
Junior. Basta Junior! Gahi. Hatod ka nato sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay og sa atong lawas makapapiskay. Ang vitamin C nga gi-endorso mismo sa mga espesyalista. Labi na sa atong doktora nga gwapa. Good morning kanimo Doc Cheryl Bolaron. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Og duna kini kalambigitan sa disgrasya sa highway. Labi na diya sa alubihid nga dunay nahitabong disgrasya sa highway. Paminaw mong tanan labi na ninyo mga tag-iya, operator, driver sa mga badya og motorila. Badya kung tricab og motorila sa mga yun-aning nga mga behikulo sa highway, di mo basta-bastang mamasahero kay puwerte ka ni kadelikado. DILG sa mga LGU dugay ra nga dunay memo sa pagbuhat ordinansa tricycle ban sa highway gidili mamasada. Pero ambot nganong daghan pamangyud ni sila gani sa mga sakyanan. Daghan kanila makigkarera pa. 3 wheels PUV ang tawag niini. Diya sa mga barangay kini sila pwede. Walay na kong sakyanan ang makontra, medyo layo yun sa mga disgrasya. Di man kini paghikaw sa ilang panginabuhi. Kini para mo taasab ang ilang kinabuhi. Og labaw sa tanan, daghan pa ang mabuhi. Og labaw sa tanan, malikay ang gasakay nga mabiktima sa sakit nga kabuhi. Sa mga lokal nga kagamhanan, palihog in town, kini nga ordinansa inyong ipatuman. Ilabi na nga sunod-sunod ang mga panghitabong disgrasya sa mga ining sakyanan. O kung ugaling di gyud malikayan, nga kini mga badyag motorila o 3-wheel PUV na agyod sa mga highway, di lang po unta magpatunga o magpinaras nga mura po silag 10-wheeler pod nga muastang nga gapakusog diha sa kadalanan. Aron di dayon madakpan sa mga highway patrol og LTO nga gaatang. Kung kabalupod tang gidili, ayo na pod pagpatay mali. Di kay sa silot og daghang penalty. 1,500 ra ba ang kinagamyan pre? Gawas ka sakyanan ma-impound na, bayad ka pa. Unya, may launtang mo bayad ka. Eh kung naay kinabuhi nga nakalas pa, ayaw pa ka ang balaod trapiko para di ka mapara o di masita sa highway patrol o LTO. Time. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Miramax! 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 Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax! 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 Ang walang asawa. Balik ang kagana. Di bastang maluya. Miramax! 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 Ang Miramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing.
Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Camo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edus Loading Station, Bresa Drugstore, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, pati Arbonok Jr. Oh, Bernie, bitok. Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Alas 7:23 atong oras, nagbabalik po ang inyong mga kagay. Ang Ilas King Bernie Bitok-Bitok. Huwag ang iyong sulugo sa kainan, Art Bonhoc Junior. Balikan nato itong poll question of the day. Kailangan ba pampubliko? Oh, isa publiko. Isa publiko ang pag-inject sa atong mga opisyales sa gobyerno karong adlaw. Ang ingon, oo. 63% dapat lang para makita ang katag na tinuod ba gina. Oo, o makita kung kisay hamis o lubot. Oh, kana. Dili, personal kana. 17. 17%. Si, depende kung gwapa o nagbrara ang nag-injection. Hoy, lain siya. Lain. Chosi. Oo. Uy, speaking Oy, tayo na. Tourism Officer sa Lubihid, Jean Harvey. Hello mga kagay. I'm listening right now. Hi, Ars. Good morning. Makasuya ka na yung mga Harvey. pictures ni mo, ha? Kaya hay ba sa kinabuhi. Uy, tingnan mo na kagay, Ars. Yes. Kabalo ka sa unang panahon. Oh. Pag nakay mga, makadug ka ng iyong nga mag-MRI, pa-CT scan. Sa unang panahon, pag narakas ka Genduro, kailangan pa ka matug Cebu, Manila. para lang gid ana. Oh. Kanang mga MRI, basi wala ka kabalo, nag-medicine ko sa una. O ba? Medicine ko. Asa ang MRI? Mga MRI stands for MRI. kanang unsay meaning sa MRI be. Sige, huna yun. Igagaw man na sa kanang mga trimitaw sa MRT. Di ba na mo? Ha? Di na sila parente. Di na sa parente? Oo. Dili, ang ako na inumduman, basta MRI galing. For example, na yung mga problema sa utok or spinal cord. Muni siya ang mususi o maayo sa imong kalawasan. High-tech na siya. So, kung na kay mga heart problems, kana importante kay na siya. Ang CT scan mo, gyapon. Kana may nga nga mga klaseng ako. Kabalo ba ka? Di na kailangan mo adto pa sa lain lugar kay mismo diri sa Cagayan de Oro. Di tagaan na taka og meaning ng MRI. Sige daw, sa meaning ng MRI. It's in my mind. Absent manggugwana. Magnetic resonance imaging. O si pangalan? Magnetic resonance imaging. Pila ka S sa resonance? Ikaw, depende nimo. Depende kung unsay mong gana. Napag ginatawag nga CT. Ora Cagayan de Oro City ana. Kung na CT mayor, na CT scan. Computed tomography. O din na siya, meaning na din niya. Yeah? Uy, nawala si ma'am. Mga kagahi, Okay. karon manggod, sa Capital University Medical Center. CUMC. Or CUMC sa Kinginolo. Ning bago, na-upgrade silang hospital. Nindot ang ginalang hospital. Maski pasamot nila, kanindot ang CUMC. Grabe. Oga, ilang update ang ilang CT o MRI complex na makahatag na og dekalidad. Pasensya na, dako kong Los Angeles, California. Medyo gayag dila. Sa serbisyo nga kailangan, ana. Alright, ato ning istoryan sa mga makauban nato karon through sa Zoom. Si Ma'am Frances Pia Acuña, ang Ancillary Director sa CUMC. Good morning, Francis. Good morning, Ma'am. Magandang dilag, puso ko yung nabi. Tagay og kanang audio si ma'am. Adyo lang. Basig na. Unsa na diha ang iyahang unsa diha kamog yon inyo ginasabotahe diha ma'am. Si Bernie na ma'am. Kay naa man gud ang asawa ron ma'am. Actually maunay naka-difference diha. Basig na po'y lawa lagi na po'y okay na. Morning ma'am. Good morning again. Francis Pia. Ang music. Asam to ma? Ang music. Wala gyapon ni gawas ang tingog ni ma'am. Puso ko Wala gyapon ni gawas.
Wala man gyapon ni gawas ang akong Wala audio. nakamute ang kang ma'am? Wala man. Okay man. Wait lang. Okay pa si ma'am. Napaisa day. Na. Ma'am, take 2. Hello. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Good morning, Francis Pia. Hi, ma'am. Hello, good morning, Bernie and Art. Hi. Pinakagahil gwapo ng mga hosts. Ay! Grabe! Pak! Talag sa rin, sulti mo, anak. So, kisa may gahi o kisa may gwapo? Sa ako, nagkakikisulti, anak. Talag sa kasulti, anak. Ako, sanay na kayo ko na. Ma'am, paki-identify lang ma'am kung kinsa ang imong gingon nga gwapo o kinsa ang gahi. Time sa. Morning. First of all, Miss Frances, how do we call you? Frances Pia or Pia? Ano sa ba yung ginakasagarang ginatawag niya sa hospital? Sa hospital, Kuya Art, can I call you Yes. Lagi kuya lagi ka. Da, mirisi. Bago ka to, naglangkaw sa itong programa ni Dengan salamat. Bye! Yes, Frances. Pia. Pia, they commonly call me Pia with my family name. Kimura lagi daw og pangalan rapod. Pia. Basta mga Pia, talawa. Miss Universe, Pia. Pwede. Sa CUMC, napoy Pia. First of all, we would like to congratulate the Capital University Medical Center or CUMC nga grabe ang inyong improvement alang sa inyong serbisyo publiko sa katawhan nga duna na kamoy bag-og yun nga gitawag nga City MRI Complex, no? Pwede ba nimo masulti kanamo og sa ato mga tigpanubay kanato kung unsa kining City MRI Complex sa CUMC, Miss Pia? Yes, Kuya Art. So actually, na-open ni siya October of 2019. So with the vision and mission of the institution to really provide quality care and service to our community, that's why the management really opened this diagnostic procedures para sa itong mga pasyente. No? So kini siya is nana siya sa isa ka area, isa ka complex. No? It is actually a new unit, a new radiology division that caters both CT scan or atong gitawag nga computed tomography scan and our MRI nga ganina pa ninyo ginadefine ang magnetic resonance imaging. So ini siya ginahead pud ni siya sa amo pinakagwapa nga si Ma'am Beth nga naminaw pod karon. Hi Ma'am Beth. Hi Ma'am Beth. Good morning. Og sa tanan ng mga taga CUMC, congratulations inyo. Unsa bay mabuhat aning city kon computed tomography? Ang ako na ibalaan ni kanilang yung computed. Kay hawd man kumo-compute. Labi lang ka ng hapit na nga ting unsa ka nang ting tapos sa bulan. Ana, unsa para asa man ni siyang computed tomography, Miss Pia? Yes, Kuya Art. So actually, kining CT scan mo ni siya ang isa ka medical imaging technique that uses computed processing. So basically, gagamit siya o radiation, no? And combination of series of X-ray images. So kini siya, it evaluates tumors, bones, fractures, bleeding cancer, and development and response to treatment. So, mo ni siya ang gamiton kining CT. Kani mo nang gipakita nato ron diya sa tuang unsa sa tuang TV screen, no? Screen. Yun ana. Mas klaro siya kaysa mga kaniadto nga mga klase sa mga X-ray og mga unsa, no? Mura mas scientific yun ang iyang dating ba, no? Unya unsa pa kalainan pud ani sa kanang MRI? MRI Oo, Miss Pia. Yes, Kuya Art. So aside sa spelling, ay, pwede. Giyon na natadaan. Pwede ni mag-co-host, pwede. At least malingaw ang automatic panubayan. Dili serious, di mga saba sa kanginan. Yes po. So actually, Kuya Bern and Kuya Art, both are used for salamat kay Kuya po si Bernie. So, pareho silang duha, no, gigamit for diagnostic procedures. However, naay difference as to its approach and acquisition and also the preparation. So, lahi sila. When you say CT scan, gigamit siya gradation. Ang MRI uses magnetic waves or radio waves. So, isa po na sa reference. So, isa pod kalahian nilang duha is ang MRI better siya to look into tissues. So ang mga CT scan
is also great for looking into tiny bone fractures. But si MRI, better siya mutanaw for tissues yun. Let's say, for example, your breasts, brain, blood vessels. So, mas siya, accurate yun kaayo siya. And the preparation is really tedious. That's one of the thing na amo yun ensure ang patient safety. Taas kay na checklist ang ginahimo namo no to ensure safety sa mong client who will undergo MRI. Kay lisod kaayo Kuya Bern and Kuya Art, if masangit ta sa mapilit ta sa machine no kas magnet man siya. So really tedious good ang screening that will be done by our very competent radio nurses and our staff. So critical kaayo ni siya nga stage for the safety of our clients. There are incidents manggod-an na mga reported, not in our institution, but kanang mga common incidents, kanang mupilit lagi gyud sa machine. Like for example, ma-accident ka or you have body pierce sa imong body or ang oxygen na sulod dito mismo sa field. So, Miss Pia, sa MRI mo man ang kasagaran ka na sa mga about sa mga tumors, mga cysts, mo man ang mga ginagamit no para mas klaro kay siya no. Yes, Kuya Bern, that's right. Pero kung ako tapos nakita nga na may ko sa una makita po na ma'am sa MRI dili wala na nailabot ma'am. Makita gyud na. Ay, Ginoo ko din lang ta magpa-MRI ani. Mugawas ba na ang pag-screen ba ma'am burag gigamit-gamit lagi niyang kuan burag. Gamit kayo ni iya. Lahi-lahi nga babae ni siya okay, delikado mugawas. Apil dia pati si Rip Gonzaga. Mga Jed Las Marias. Kana silang Matji, Oxidin Ratonil sa video, i-apil na dapat. Nakulban magugko kay nasa utok ba? Mo-apil gun mo gawa sa di. Mabasa pod. Mabasa pod ba sa MRI ma'am kung unsa iyang gihuna-una? Mugawa sa iba nga parts ayo kay kabalaka sa imong utang mo doktor ba? Grabe kay guna-una sa imong utang nigawa sa imong utok. Bitaw. Kanang unsa pa mga bag-o pa nga mga equipment duna ang Capitol University Medical Center karon sa inyohang maong City MRI Complex, Miss Pia, gawas ni ana. So far Kuya Art mo gini ang pinaka-latest since pinaka-modern karon. Nag-pandemic gud last year. So mga major plans gud sa hospital is at stall for now. So siya since naman gitay pandemic. And talking about pandemic karon, pila man po'y kaya ma-accommodate sa CUMC kada adlaw kung in kaso they will avail of the services diya sa inyo ang MRI complex? That's a good question, PR, no? Actually, for the CT scan, we do have 2 available machines, the old one and the new one here in the City MRI complex. So we can basically accommodate around 20 a day. And then very strict gid kayo in terms of following infection control protocols for everybody's safety. So we also have a very competent triage outside our hospital. Sa MRI po, Kuya Bern and Kuya Art, we can accommodate around 10 per day. So not to congest and to really have time to really do the disinfection of our equipment. Tay panalang ko'y pangutana, Miss Pia, una niya. Kasagaran mga tao ro na sila gibati pero mahadlok sila magtug ospital tungod kay basin unyag ideklara silang COVID. Ana. Tama na ba? Muna isa gikadlok niya. Di lang ko magdoy, deklara pa lang ko niyang COVID, healthy ka ikaw. Nalang ko gibati gani sa akong likod nga sakit. Pasi inon ba nga atungod na sa COVID. Nana, nabay angay nga kabalakan ang mga pasyente ni Ana sa Capitol University Medical Center or wala? Sa tanan na naminaw mga listeners karon, actually wala ra moy angay ikabalaka kay mas safe siguro no kung naapunta sa hospital rather than sa community kay grabe ang mga protections, grabe ang mga interventions nga nahimo nato para na-safety sa ato mga patients, mga customers and clients. So dili ta angay mabalaka. So why angay kabalakan? Like angay ikabalaka. All right, Miss Pia. Nalang gyud tay screening, Kuya Art, nalang gyud tay triaging. Okay, Miss Pia, please invite our listening public at the Dikagahi community para sa Capitol University Medical Center.
Yes, in behalf sa among CMC management and among leaders sa among ang radiology department, Doc Kat and Ma'am Beth and Sir Jeff. So we would like to invite all the avid listeners and viewers of Gahi ni Bay to avail if you need any diagnostic procedures, to avail to the new or latest technology available at CUMC, the CT MRI complex. We ensure you we will give the quality and standard care that you deserve. So I hope kita-kita ta sa CUMC if you need these services. Thank you so much. Manimalos ko niya parts. Thank you so much, Ate Pia. Thank you. Thank you so much. Bye. Regards sa tanan mga taga CUMC. Regards vida sa Good inyo. morning ninyong tanan. God bless you. Congratulations once again. Congratulations once again, Capital University Medical Center. O kang AG Josan. Good morning na Joey Dileste sa CUMC. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Pamilya lito nga tingog. Alas 7:38, gugmang giyahan. Mo balik na. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5 Days Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound.
ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano lili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Good morning sa among chief tech karon nga si Edelberto sina John Jr. Basta Jr. Gahi. Kabalon rin ko ani sa love story ani style niya. Kanang mga dati niya pong mga gawi ba? Mga karangdamang sa radyo kaya pong ba? Siya mong gusto nga song ako i-play siya. Mga gede na yung mga kuhan ninyo ha. Mga karangdamang gede mo ha. Mga boy negro moves gede. 7:43 sa tang oras. Ang gumangyak serye ay hatid sa atin ng Biramax Capsule! Ay, salamat kayo sa tanan mga nisisting na sa Biramax. Nga na kayong gyud lahi ra gyud ba? Ang uban manggod mga kagahi ani kani seryoso nga kuan. Nagiuban nga pagtumar gahi tapos wala na dayon. Good for pilara 2 hours ana. 3. Sabagay o mga 3 hours. Sabagay kung dali ra gyud kay mo ana. Ang nakadiferensya ning Biramax gahi. Yep. Saguman, gahi na pud. Gamay, ang sensitivity grabe. Gabi walay binuang na dili ni sa exaggeration. Gabi hangtod magbuntag. Aperting pura lagi makadagan gud usahay. Dagan ang Biramax. Mo yung nakalami, Biramax Capsule. Pwede mo actually mo order online. I-search lang niyo sa Facebook, Biramax Capsule. Sa main page, pwede mo mag-PM dito. Sa kuha, pwede po mo mag-PM para ko yatag sa inyo ang number para i-deliver sa inyo ha. Pwede rapod. O narapod ni siya sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro o sa Save All Pharmacy. Ang Biramax Capsule, FDA approved. Ang nakalamian ni kay herbal ni siya. No? O walay problema. Sa mga angkol ninyo angkol, uyuan, mga bossing, bisa paggahi perminte pero stress mo, mono'y kailangan mo magpatabang sa Biramax Capsule, ha? Biramax Capsule, mas gahi, mas lami. And also, kinigatoy ka na to sa TCK, The Colon King. Uy, kabalo mo, kasagara sa mga Pinoy, majority kamatyan, pero nilang Korea Kino. Colon cancer. Ugma, mag-guess din nato mga taga-TCK ha. Ngano man, kayo sahay, kanang hilig kita magkaon o mga di maayong pagkaon. Tapos, ang uban, dili diretso malibang, mag-standby sa inyong mga tinae. Agay, diya magsugod ang tanan. O sa dipinsa inyong kaugalingon, labi na constipated mo ni pinakalami ang TCK. Tistingin ninyo galing. I-search ninyo. Pwede mo sa tck.ph diya sa Facebook, i-search ninyo, pwede po mo mag-order diya. I-PM po ko ninyo kung gusto ninyo nga mag-order para ako'y mag-forward din sa inyo, ha? Para na po mo'y discount. Bosa, mag-TCK na. Tistingin ninyo ni siya. Lami kayo. Sumora to. Okay, bye. Sir Paul, good morning ni mula, Sir Paul. Ladies and gentlemen, ito na po ang iyong celebrity taxi driver nga nakaping tanan. No? Galubad ng mga brother. Lito Inglesero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging Baday, good morning sa intanan. May buntag to all the people listening right now. Good morning to all the taxi drivers. In background and turn around the city, the background, the 93.5. Good morning sa inyo. Wow. Say tagline sa 93.5? 93.5, the feels good to be home. The feels? Feels ba? Feels good to be home.
What's nga? Letter F or letter if? Feels. If. F. Feels good to be home. Yeah. Muna'y makatabang para dili ka maburos. Feels ba, feels? Right on, feels. Good morning, brother. Today is Monday. Are you ready for your quote of the day? Yep, I am ready. Little Scout of the day. If you're brave enough to say goodbye, life will reward you with a new hello. Bro, nadugay atong... Unsa ni siya? Atong technical director, bro, nadugay kay siya display. Oh. Bro, medyo lousy ni siya karon lawa. Again, pakibasa, brother. If you're brave enough to say goodbye, life will reward you with new hello. Sige, pakibisaya. Unsa ni? Brave o brief? Brave. Brave. If you're brave enough to say goodbye. Brave naman yun. Ang kung naa ka sa what that means brave ka ng isog. Kaisog. Kung naa ka sa kaisog to say goodbye. Enough. Kanang igo lang. Umiingon ka, babay na. Biyae. Life will reward. Kung ay mong kinabuhi, nakaawat o... Reward? Reward. Premyo. Premyo. Kung imong kinabuhi, nakadawat og premyo, you with a new hello. Kung ikaw, nakaagi og danlog, wait. Wait na! Ari gibayloan na day karon. Oh, nausap na. Abi na kung ikaw nakaagi og danlog, pag aksyon nimo bag-o, mingon gikag hilo. Asa na pud kaway hinungdan nga quote of the day. Dear Kagahi Bernie o Kagahi Lito. They're the hard Bernie and hard Lito. Kumusta mundo ha? How are you, both of us? Tanan mo sa mga panglawas. I hope you're good body. Tanan, nag-ampo mo paminti sa Ginoo. I hope you always be free in God. O tana, dili na mo mamay. Huy. I hope you did not go to another girl. Sa una pa. Sa una, kay hagbay ra. Nagbag-o na ba na si Lito? Lito is a new? Nagbago na ba si Lito? Lito is a new? Mo bitaw nagsinina na kong pink permi. Ako di ay si Rowena. Allah. Uy, paano matay kailang nga Rowena? Just call me, my name is Rowena. Rowena. No, not Rowena. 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 Itago lang ko sa pangalang Rowena. Just call me, my name is Rowena. Yeah. Usa ka babae nga wa kasabot sa iyang sitwasyon karon. The one girl I did not be very struggle of my situation. Nana ko'y membro nako sa NBI. I want a member of NBI na bata nga isa. NBI na bata isa. Gibiyaan ko sa lalaki nga nakaburos nako. I'm the time when I was pregnant, the boy will go. Well, gibiyaan. Left. He go lift me. Bosa, ako nanay kahadlok na may gugma also. Otro. But there will be what the means kahadlok? I'm scared. There will be scared to back a relationship. Nainanguyab na ako sa among opisina. There's a courting of my office. Ngaitago na to sa pangalang si Carlos. Just call me, the name of boy is Carlos. O yan ito po. This is the starting of Love Live.
Pre, grabe itong trabaho kapuya kay pre. Sakit yung Kung hawak pre nga, mura magipamaulan ang pirang balatang pre. sa man atong trabaho diri kay tira tanan man tani kalakiya. Daltans man tani pre. Daltans man eh. Ingon nila kay maglingkod-lingkod ra ta, man ta nagkuan nga mag-arsa-arsam dai tanig mga heavy equipment ani. Apoy man inarsa bulldozer pre ba? Itong dump truck ba? Tanaw akong backbone bro, napurma na ni S ba? Tanaw, nahiwi na ni ba? Tanaw pika. Tanaw pikas. Saan yung pikas pre? O sige, pasaan mo ganyan pre? Bako. Oh, ikaw ka sa kwarto. Gibalin sa bako kay di daw mao gibalin sa warehouse 2. Pag-abot pre, ibalin na po sa warehouse 3. Grabe ka po, gilukdo na ko. Pasaan mo pre? Grabe ka po kayo eh. Tapos pagkita overtime dun eh. Wala pre. Wala tayo overtime dun eh. Kapuya ni. Kapuya ni. Lalimang ka-duty ta lunes pa. Saan na karoon birnis na. Hulay na ta mukhaon? Oo, kapuya eh. Puro pa kita mga laki dun. Bati pa kita mga naong dun eh. Ha? Ay ta. Di na mo aminon deh. Nga bati pa ka naong. Hapit na. Hapit mo kung nagawa pa pre. Pero kita ka ganina sa opisina. Ano bito? Naibago. Ha? Naibago. Ah. Ruina daw pangalan. Ah, kanto siguro. Siya daw mo'y bagong kwanrong, ganang tig-check ron kung kinsa ang mugawas o musulod. Ah, patay tayo. Chicks kayo ba? Lami kayo. Pero aman, discourage ka ba? Naman? Anam na ito yung anak eh. Ah! Anak lagi? Noong ni mo ma-discourage yung na kaya inom na na. Lain na mo gawa ng, lain na, kablo ka brad, lain na mo gawa ng kwan brad, ganang, brad, ikaw rin ulahin na ka mo. Sa nauna na ni may kaya inauna na kay masugo daan. Masugo dan. Ayay kay ka burag ikaw mo'y nagsalo sa iyang anak. Ayay katong nakaburos niya. Pagpalit taon niya be o ikaw magpadako anak. Taon niya mo kalit na bugtong ang bana. Agas mo tong magibiyaan na gani kay dili na. Ikaw de okay ra siya mababae nga ni anak. Ako okay ra ni. Di ko ano yung lain na. Kaya ay ra nimo magpalit kag anay pa. Libre ang baktin. Ha? Libre ang baktin. Kung magpalit kag anay nga ang baktin bayaran mo na dapat kadto iya libre na. Di ko tapos burag malditahon ra ba? Depende ra na diskarte siguro eh. Ay! Loh. Amo na siya. Guwapa kayo pero ang tingog mo lang. Basag mga tingog. Good morning. Gisi man Twitter pre. Ma'am. Ay ma'am. Good morning ma'am. Good morning siya pre. Amo na siya. Good morning. Kamu ba itong mga driver? Kamu ba itong gawas ng sulod sa warehouse? Yes ma'am. Yes ma'am. May buntag ma'am. Unsay na kamaayo sa buntag? Ma'am kanang Anong di pa panahon pa man sa trabaho? Anong kamo naman mo diri nag-check man mo diri? Ma'am, nabahoy lang mi gadjud ma'am. Inomig tubig ma'am. Ganina gikapoy mi si Arsar sa bako ma'am. Kinsay? Mo siguro na hinay kanto trabaho diri kay mga talapungo mo no. Maayo. Ito siguro dili atong manager na pulihan diri kitong mga talapungo mo duha. Dili mo good ma'am. Grabe sige mo. Ma'am, ay may judge diri ma'am bago pa galing ka ma'am. Kung ano man kung bago. Reklamo mo? Alili ma'am. Kisa si Carlos diri. Ako ma'am. Ikaw si Carlos? Yes ma'am. Mo na ma'am si Carlos ma'am. Anong lay ma'am? Siya man daw akong ingon istorya, ingon ni manager. Wala. Ma'am, ato na ko ma'am kay iyan namang ship ka naman. Una na ko Brad. Oh sige, ay dito Brad. Sige Brad. Ay. Good luck ni mo na Brad. Tayak. Carlos? Yes ma'am, good morning ma'am. Naman ko yung mga reports diri nga morag dagay gakawala diri sa warehouse. Wala ma'am. Ay mga gakawala daw diri yung mga spare parts. Wala. Oh. Napakinabantayan diri basin na yung mga ilaga nga pamilyado diri. Usahay siguro. Basin ma'am dito sa akuan ma'am. Pikas ma'am. Mao ba? Kaduara man mo diri kabuk. Kisa may hagkas diri nga na may mga panguha siguro diri. Maglisod mo magsakwat makina bulldozer ma'am. Kay kagahapon na sa among inventory na wala og tulo ka makina sa bako. Gitanaw na mo sa CCTV wa man ginakadala. White tao na wala. Agi ka to ilaga ma'am. Basta imong gibit-bit sa likod sa basta imong gitago sa imong U-box imong motor. Ang cellphone na ma'am. Ang cellphone na. Ang cellphone na diha. Ang cellphone na ma'am. Basta na mo gabuhaton diri nga di maayo do. So wala man ma'am. Wala okay. Ama man mo trabaho dili ma'am. Mo ba? Lipay gani mi ma'am kay nakakita may gwapa medyo kamerang budlaki na rin. Si gwapa? Ikaw ma'am of course. Siya okay. Si gwapa? Uy ayaw ko atika-tika ha? Ma'am dugay na gid mi diri ma'am. Puros may mga lalaki. May gay kay
Ay, salamat na. Gwapa, marag. Oy, pagilom, doy, pagilom, doy. Ayoko yung katika-tika ng yung mga istorya doy nga nga, doy, ha? Is ma'am, gwapa, manggid ka, ma'am, magas. Pagilom, doy. Asya nga, park. Asya. Kasi ako gwapa ko? Yes, ma'am, whole body. Nakakapi na ba ka? Oh, wala pa, ma'am. Naikapi na ba dito kong giandam? Wow. Pero gwapa ko? Yes, ma'am, gwapa. For sure di ay? Yes, ma'am, grabe. Gwapa ko? Yes, ma'am. Kabalo ka na ako'y biskwit dito ko. Sa diri ka nga. Ano naman mo diri magtapok-tapok sa ngit-ngit? Diri mo diri ka kung naikapi diri sa kuan. Carlos, kanang... Yes, ma'am. Kanang kumusta? Dahil ko ni mo mga bata? Ah? Si bata, good nga mo, good ko menyo pasukan? Ha? Ano menyo pasukan, ma'am? Sa bagay, maklaro man si mong dagwa eh. Di man ginamahalin na nga na. Ha? So uyab-uyab pa lang ka. Wala pa uyab, ma'am. No time for love. Ha? Ma'am. No time for love. Wala ulap? Uyab, ma'am eh. Bawa siya kag ilok, no? Ang problema sa mga babae, ma'am, di ko gusto nga pasakitan, ma'am. Yes, ay naku padala ng mga istorya, ha? Di ko nga ng mga istorya, ha? Kamo po nag-istorya katong technician? Mo po nag-istorya atong amahan sa akong. Ha? Sige lang, ma'am. Lansa ka, ma'am. Sorry kay Carlos, kablo ko nga personal na kayo ni di. Emosyon magkakalit, ma'am. Trapo na tayo yung luwabi. Ayun. Nakoy, dala nga brief na yato trapo sa imo. Nagugugoy ka na ilang nga technician. Anya, ma'am? Iyang ginaplay ang mga song akong paborito. Anya? Nakita namin sa divisoria. Anya ata. Ato mo Gaston Park, ma'am? Tapos paspas kay mga pangitabo. Limata na lang ko nga wa mi mga sapot. Hoy! Simba ko. O ang resulta. Ano na siya pero dili Teresa sinadhan ang dili sa to sa home, among klarohon, dili home radio, dili. Daghay mga istasyon diri sa Divisoria. Dili na sa home radio. Butan man to. Si Delberto butan to. Dili mo lang kasi ang Chip Dodo. Dili butan. Mga to pa. Tapos pag-text na ako nga, nagpositive ako pregnancy test. Wala na lang paramdam! Ayaw lagi mo textan ng kuwan. Kanang min mo nga, delay na mo. Or nagpositive na makawala mo kung nag-signal. Pag may nga mong ulo, ano mo gidugo ron na, mawalang signal na nagkalit. Di na rin na ma-reach imong number. Oy, 59% ingon nga dapat lang yun. At tangan na to na karong adlaw. Kaya ang ubang mga opisyalis na ingon yun nga magpa-inject sila karon. 24% ayaw na. Kay personal man na nila. Ang depende, so kung 15 nag-injection, kung nagbrara ba, 18%. Nanapinig yung karon, siyempre, kung naging mga pagduda, saan pagkabalubing, amog yun na, sinubak yun ang gi-inject, basig, tubig na. Nagyapon ang tao nga, madudaon. Og bago ito naglakaw sa atong programa ni Buntaga, mga kagahay, mag-uban-uban na sab kita, ugma pohon, susamang takna, susamang istasyon, timaning ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan, may maitampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang inyong sulugod sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O man ninyo mga tiyoy, mga pare, mga boss, mga kuya, nga amba nga gahi sa uban, di nagyan muling nga gini po si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like